Straight to the Now, point. sa pikas bahin may galas, di pa tayo balik ining isyo sa Philippine Marines. Ato naman ito na hinabi kagahapon si Attorney Baligod, mga sugit ni Puminaw. Aras sa tagadali, kay di amay mga higalay kinintawhana na priso ni ron mga sugit ni Puminaw. Report ni kasaman Jane Gallardo kay nang nagpa-cash in ba sa GCash? GCash niya day, no? Nagpa-cash in sa GCash. Medyo naanad na ni mahigalang kuan day dito nga ngadto sa mapakash in ana ni kumpiyansa ang tag-iya mahigalang nga sige ikaw lay cash in na sus gipag-transfer ana ni store gitransferan mag 50,000. Ato sa karuhon ha naon sa maning kalakiha mga sugid tig paminaw. Unsa man imo dong pamahala na niimo kay nagira ng Middle East? Paldo man mahigala, paldo kasi kay Gold sa Nistor ba nga kamo ra mga congressman may makamao. Wa gaba. At ni tagay pagtagad bigla lalaki nga naungo nining scatter ta na lagi kinalaging sugal mga sukit tig paminaw. Mo na nga ako moingon gyud ko ayo gyud nang sugal-sugal taon ha. Di ta nang sugal ha kay lisod kay na. Dahil naungo may gala sa scatter gidakop kay nanguha og dakong kantidad sa kwarta. Pinaagi sa GCash. Unsa mang sitwasyon na? Naunsa mang hitabo adi ay? Ha? Ato paminaw ang report ni kasaman Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Radyoman, Attorney Rufila, niya ta karon dinhi live sa may custodial facility dinhi sa Dakbayan sa Talisay tungod kay dunay usa ka lalaki, Attorney Rufila, nga paldo na unta ato malas lang kay nasakpan, Attorney Rufila. Nya nadakpan gid siya hinungdan nga gipapriso gid siya tungod kay naungo siya aning gitawag nila og scatter, Attorney Rufil. Usa ni siya ka online game nga kuan kayo uso kaayo rin Attorney Rufil nga kana ganing kung makasugod ka di na gid ka maglisod na gid ka og gawas, Attorney Rufil. Mo na delikado no? Ato nang ipahinumdum sa to mga kaigsunan kasaman Jane nga ayaw na lang gyud yung sugdi. Ayaw na lang gyud kay delikado o maadi ka. Tinuod gid na, Attorney Rufil, kung makasugod man gud gani ka, Attorney Rufil, sa atong nasayran man gud aning online game kay padagon ka sa pipilya sa una nimo nga mga duwa, Attorney Rufil, nya ug kung magkadugay na nga kana gani nga komportable na ka nga mupusta magkadako imong pusta, Attorney Rufil, kay mapildi na ka nya nyawat ka nga makadaog og balik mo nang mobalik na sa gaog bet mobalik na pud gaog pusta, Attorney Rufil. Apan kanina ato ang gianhi karon, Attorney Rufil, nga gipasakaan gid ni siya og kaso sa iya sa tindahan, Attorney Rufil, tungod kay nasakpan ni siya kay nagpa-cash in ni siya, Attorney Rufil, og 50 pesos. 50 pesos? Diri ni siya 50 pesos, Attorney Rufil. Ana ra ka gamay nga kwarta. Diri ni nahitabo sa Linaw, San Miguel, Barangay Linaw, dinhi sa syudad sa Talisay, Attorney Rufil. Nya ang kaning namong suspect, aliasan lang ni nato siya si Albert, Attorney Rufil, 36 anyos, nga nagpuyo ra pod sa maong lugar kay silingan ra man niyang tindahan nga iyahang gisasinan, Attorney Rufil, gani iyahan na ning suki. Ilado na gid kaayo si Attorney Rufil, kasaligan na gid siya. Nya usa ni siya Usa may trabaho ining Albert? Kasaman Jane, sa trabaho ni Albert? Usa ni siya ka aircon installer kasama nga Attorney Rufil. Nya ug kung wala siya trabaho or walay ka nang magpa-install niya og aircon, Attorney Rufil, mao nang makahigayon siya og duwa og scatter. So mao nang iyahang pampalipas oras, Attorney Rufil, kay gawas sa kanang Usa man ni minyo ni tawhana? naa siya live-in partner, Attorney Rufil, apan wala sila'y anak. Mao nang iyahang nahimong lingaw-lingaw kay kaning pagduwa og scatter or kaning online game, Attorney Rufil. Ato yung disusi kay naunsa man gyud na panghitabo, Attorney Rufil, nga 50 pesos niya nganong ang iyahang nakuha 50,000 man. 50,000? Pinaagi na bagid 50,000, Attorney Rufil, ang iyahang nalighot niya. Pinaagi ra bagid sa GCash niya. Ang kanimo mong GCash, Attorney Rufil, kay kinahanglan man gyud ka mo input ani og mga amount. Kung dili ikaw ang mo input, ang katong tindera gyud, Attorney Rufil, kung magta-cash in kag 50, so ita-input sa tindera ang imuhang ita-cash in niya mo to muhatag gid sila, Attorney Rufil, mabalhin sa imuhang account. Pilting kumpiyansaha kasaman Jane sa tindira, pilting kumpiyansaha kay paghatag niya 50 pesos magpa-cash in ko o 50. Ang tindira na anad na lang po diha kay silingan makanila ni unya matud pa suki na kayo. So muhatag ka 50 pesos, tagaan kag 50 pesos diha sa imong GCash kasaman Jane, mao man ni pamaagi ani. Pamaagi, Attorney Rufil niya. Sakto po, Attorney Rufil, nga kana ganing salig sa kaayo ang kining tindira. Kay labi, kaila na niya
gyud kaayo Attorney Rufil pero nangutana tag unsa man pagpaagi Attorney Rufil di ba kaha na nasayo pong input ang tindera o unsa kay ang ato ang kung naandan Attorney Rufil basta GCash magpa-cash in ang tindera gyud ang input sa kaning mga amount na imo ang ita-cash in or ita-cash out. So karon day Attorney Rufil kay nag-update naman di ay ning kaning GCash na mo ay gigamit pud Attorney Rufil kay ang kaning gigamit sa kaning suspect na si Albert siya na ang ni-input daan sa iyahang kwarta nga ipa-cash in QR code na lang ang iyahang gamiton Attorney Rufil. So iga-scan sa tindira sa katong QR code nga iyahang gamiton automatic na nga mokaltas ang katong amount nga iyang gusto nga ipa-cash in Attorney Rufil. So inginaana ang paagi apan sa pagpakiginabi nato ni ining Albert Attorney Rufil kay di man siya pa-interview nato live ang iyahang gisaysay nato Attorney Rufil nga 50 gyud ang iyahang gipa-cash in unta gani ni bayad siya 55 kay tubo man 5 Attorney Rufil. So 50 hatag sa 50 pesos, kay mapaka-cash in siya kay mo man pamaagi sa GCash sa kasaman Jay, no? Aron makarelate ang uban ba kay namagay uban nga why GCash, ang uban na ay GCash, ang uban nakagamit og GCash pero wa makasuway nga magpa-cash out, wa makasuway magpa-cash in. So magpa-cash in ka gani, buti pasabot nga nakaybayranan panalitan siguro og GCash or baka kining online gaming kasaman Jay, di kinahanglan ka GCash. So madto ka sa tindahan, mohatag ka 50 pesos para sudlan ka GCash sa imong cellphone. Sudlan ka kwarta. Yes, mabalhin na to ang cash gid Attorney Rufil. Ang kani mga Attorney Rufil, ang katong iyahang gita-cash in diretso na to sa iyahang account na kaning online game na iyahang giduwa. So diretso na Attorney Rufil, ang iyang gi-input matud pa 50 pesos ang naa sa iyang una Attorney Rufil. Tungod sa ganahan na gigayo siya nga moduwa kay sa computer shop kan siya magduwaan Attorney Rufil. Mao tong wala siya kabantay nga nasubraan ni exit zero. Iyang pangatarungan. So iyang giingon kasaman Jane nga hatag sa 50 pesos kay tinuod man gyud ta mapakas in sa 50 unya kay gisaligan man siya naman lang nagkuan dito nga ikuan na yang QR code kay tungod silingan sila gisaligan na siya pag pislit niya kasaman Jane na nasubraan pag pislit ang zero. Yawa. Iyang pangatarungan Attorney Rufil nga nasubraan niya og zero nya wala niya nabantay nga nahimo na ditong 50,000 pesos. Okay, ang 50 pesos tanawan ko na ang diferensya pag tuslok nimo 5 og 0 50 na unya kadto na natuslok niya nadaghan pag tuslok na sobrahan og tuslok natuslok nag kaupat ang 0 kasaman Jane. Natuplok niya Attorney Rufil ana kagigil ang iyahang mga kabot Attorney Rufil nga natuplok magidiya kapila kahigayon para madumagan og zero. Niwa sa kabantay Attorney Rufil pag scan ato ang QR code kay ni scan ra pod ang katong tindera kay lagi ni salig ni Attorney Rufil apan pipila ka minuto pag inventory na pag tan-aw na sa transaction Attorney Rufil natingala ang tindera nga namang naay minus ang ilahang account na may nakaltas na 50,000 nawa may nagta-cash in or nagta-cash out nila 50,000 Attorney Rufil. Diyang pag-trace nila Attorney Rufil kaya ang last or ang ilang nabantayan nga ni pa-cash in nila ay kan si Albert alias Albert. Minatay niya Attorney Rufil nga nagduwa siya atong higayunan nakaduwa na siya wa gid siya kahuman gani siya ang pagduwa sa scatter naabtan sa dito sa computer shop nga duol ra pod niining maong tindahan Attorney Rufil nakit-an man nga ang iyang account dunay sulod nga 50,000. Makita nato din Attorney Rufil sa atong mga security nga gipadala okay. Na account niya sa online game nga naa 50,000 pesos. 50,000 na dili atoy pakita ha na send nimo sa atong group chat na din Attorney Rufil 50,000 gyud asaman kuno names pa tatanawon ko na asaman 50,000 anay bebe kani paldo day kayo kasaman Jane paldo kayo ang nasod ng 50,000 pero ang iyang katarungan nga way sa kay napislitan naman. Ingon Attorney Rufil, paldo na unta. Pero pera na, naging bato pa, Attorney Rufil. Naunsan ba? Kani mo ni. Asa ha, ato'y paklaro sa duha. 50,000, asa man eh. So nasuod din 50,000 sa iyang nga naman nga suod man kay sa tindira, nga naman nga ang tindira dito, siya naman lang ingon, sige, ikaw lang mag-pislit niya. Ano man anak man siya kasaman Jane?
Silingan ra man gid kaayo sila Attorney Rufila, silingan niya nakaila ra niya, pero ang kaniman gudi ang bag-o nga update sa GCash Attorney Rufila, dili na ang tindera ang mo input sa amount. Pwede na nga ikaw mismo. Pwede na nga ikaw mismo Attorney Rufila, mao ni ang kaayo iniining mo ang suspect. Siya ang ni-input daan sa amount, gihatag niya ang QR code, giscan sa tindera Attorney Rufila, automatic na to nga mukalpas kung pilay sud ato imuhang QR code. Kuyawa, at least magkuhan niya nga ang mga tao na minaw toron leksyon labi na kanang mag pa-cash in o pa-cash out anang GCash kasama Jane leksyon nga dili ka mo kumpiyansa kay delikado ug siya mo imo input dito moingon o bayad ko 50 pesos o kay magpa-cash in ko unya nagpislit dito na daghanon pagpislit unya na paldo siya karon og masakpan igo lang moingon nga na way sa kay igo ra mang napislitan. Dapat mo tanaw sa tindira. Maayo ang pagkadepensa Attorney Rufil kay dali ra man kayo makaana nga nasubrahan og pislit pero mao lagi ni may gani kay dali ra pud kayo gid sa nasakpan Attorney Rufil wa gid siya nahuman sa iyang pagduwa gani kung makita nato dinha sa iyang online account kay wa pa nakuhaan ang 50,000 gid Attorney Rufil so kada bag-o pa man gid siya nagduwa so mao to ang kuyaw ani Jane ang kuyaw ani og nalangan-langan panilag apas dito unya naduwa na ang 50,000 inig kuan na kana na ang sukot na wa na ikabayad mingon na sa ninyo kay wa man mamudali og kuan. Di naman na tumabawi to na sa scatter. Proceed din. Ya ang nakapait pa gid Attorney Rufil kay nasud sa ang 50,000 sa iyahang account pero dili ma-withdraw kay kinahanglan pag 48,000 para ma-withdraw Attorney Rufil. Ano man? So mao nang dili makuha na may patakaran anang uban na online game Attorney Rufil nga need pa ka nga moduwa og maayo nga makasigom ka og kwarta usa nimo withdraw ang imuhang desired nga amount sa imong ganahan nga withdraw. So naay na nga mga games karon Attorney Rufil mapaduwaon pa ka patigumon pa ka kwarta usa nimo ma-withdraw ang katong imuhang kwarta nga naa sa imuhang account. So ang kanina kay ang suspect Attorney Rufil kay wala na withdraw ang iyahang 50,000 tungod gyud magkinahanglan og 48,000 para makuha ang iyahang 50,000. Unsa dinhi kadto di ay kuan day pag cash in niya na ditso na dito sa para GCash yang GCash ditso na to para sa online da ito nga allocated for online ha. Yes, na diretso na niya Attorney Rufil, diretso na sa iyahang account okay. Sa online game. Sige ato nga aron nga hanay na to. Buti pasabot nagpa-cash in sa 50 pesos nya iyang gipislit 50,000 na sud na dito sa account for online gaming na. Di na siya mabalik o kuha kung dili ka mo butang pa og 48,000 pod aron nga maimo ma-withdraw. Yes, Attorney Rufil, na ay mga rules in ana or na ay mga patakaran ni ana sa uban nga mga games Attorney Rufil. Kung pananlitan na need ka nga makaabot sa kanang ginagmay lang Attorney Rufil, need ka makaabot og 300 pesos para ma-withdraw nimo ang imuhang kwarta. Pero sa kaning iyahang nga game kay dinagko naman ni Attorney Rufil, iyahang cash in sa iyang account 50,000. Pero dili niya ma-withdraw kay maginahanglan pa siya matud pa og 48,000. So sa may sulti sa mga pulis aron, sa aman aron nga bawion ng kwarta, dili mabawi din as tag-iya ron nga kasaman Jane. Di mabawi Attorney Rufil. Kay paha klarohon ta niha, klarohon ta na sa niha kay unsaon naman ang magidukdok na to ng anak diha ron. Straight to the point. Ako balikan sa kasaman Jane Gallardo kay kini ang medyo ako na kuan ko gamay ba unsa man ni kalaki ha kay kon magud ka na bang di magita sugaro lagi mga higala mo nang kay ko masayod aning kuan na kining ako tan-aw ko sa una og sugal kay kani adto mga kagalaan bata pa ko elementary ako may tigpasan anang kuan kanang sa Alpor kana bang nabitay patay hari bitaw day nga lamisa na patay hari adto pusta mga tao ang uban sad katong kuan tabangan to namo mga bata mi naay mo pas anatong bato nga katong hantakan ba nya na po yung pas antong ring ni store bantay ka na may ring na unya dayon na lamisa ang amo tong kuanon magkatabang-tabang mi ni Noy Mario og ni Nang Shirley good morning nila diha sa Barangay Pumpunan Baybay City Leyte ang iyabang mga anak at mga listeners sab karon no may buntag sa tanan na shout out ninyo diha unya happy birthday din Kapitan Dondon Baculo day birthday man ito Kapitan Dondon Baculo doon sa Hipodromo good morning Kap ha okay ato ning Kapitan doon sa Hipodromo mga higala balikan ako akong experience sa una katong butog sugal god nga kuan ako mismo di ko manugal pero mupasan mi atong bato ni store o di gani sabot mi mga bata ako dasa kanang kuan lamisa amo to dadon dito sa merkado nya mag
kuan sila dito magsugal ana karon, bangka maguto si kuan si Noy Mario ng Shirley. Bangka sila dito. O asa mga fista ngadto sila. Daghanto sila sa si Bob ganito, daghanto nga mga bangka pod. Nagaamo. Nya pa human ni kahapon, tan Domingo magtabo sa amo. Dai tabo dai sa among market dito dai dapoy sugal las pikas. So moto nga kami may muda inig kahagabi inig kahuman manghigala sa kini ang sugal ni store. Amo tong balikon sa duwa di kasuhulan pa dong dito. Pero ni kagabi na amo sa tong timan anto munda pagkabuntag ako rin nagda atong lamisa. Amo tong dadon balik sa ilang balay. Di kahuman tagaan mi og tagaan mi kwarta. Sumay na lang mabaon-baon mi kaugma kay Lunes kaugma naatay mabaon ni gabot sa eskwelahan. Kay may na lang inigresis ba kakaon-kaon sa taba kay makon sa ta ko sa una bata ko makoy baon gyud unya ako mga classmate dito ni store kaon-kaog turon. Abi na inigresis na karon kaog turon kaon-kaon og bananakyo nya kita ngantos daplin maglaway man ta. Doon na pa yung maestra kanadto mga higala. Bila ta mo maestra sa una inaikin sa elementary day. Na maestra sa una nga magpalit sa bananakyo na. Nya maghuman adto sa akwan. Nya tubangan mga bata no kaon-kaon siya. Sus, nya kita nga magtan-aw na tanis to ingkib gyud karon panlabok kita Sa moto nga kanadto ngang diya sa among barangay Pumpunan kakuha ko ideya ato naaman mi sa dapit sa tabuan mga higala na muyo amo tong kanon mabitaw ngadto bitaw ko sa Tacloban si Garizal Di Dorna. Good morning ni mga attorney Garizal Di Dorna. Mo ni akong amigo sa Megala iski chairman ni namo sa una dito sa Pumpunan ya human yak iski chairman ako na sa iski chairman mo nang kasuway ko mahigala anang kuan gyud naa gyud mga higala mo kini ni ang matawag na to mahigalag perting kinabuhi gyud mahigalang kalisod sad ba. Attorney Garizal Di Dorna, good morning niyo diha usa imong tibok pamilya sa iyang anak sad nga bag-o mahigala nga gikasal si Daniel og si Doc. Congratulations mo to nang adto ko adtong usa ka kwan absent ko mahigala akong gitambungan dito sa milabayng Sabado sad og sa iyang mga igsuon nga didto sad. Kumusta man Noy Pido diha? Noy Pido Dorna. Nakita mi nila Tunit Dorna sa si kuan Marisa og si Ligaya, mga igsuon niya. Si Gilbert miwa dito. Itong mga kwanto tabuan ni sila. Naano po sa tindahan sa tabuan. Ito sa may mangutang. Utanganan na mo sa una ni store, ha? Lain na mo utanganan sa unas ng Tunya. Good morning ng Tunya. O si kuan ng Sidis. Mo na nga, kanang tabuan na mo. Adto mi pasaan mi ng bato. Ini kabalik mga higala, kabayad. Tagaan mo ito mga sugal sa una ni store. Kaya kanang kuan na mga sabong ana, mga basic lang kuan ba. Tan-aw sa karon online naman. Grabe ha no? So kining scatter wa kay ko ka hibaw ani kay ko kasabot aning kuan na unsa ning sugala. Mo na nga nangutana ko rig expert na may expert diri Kisay nga tong expert dai na Maris. Expert sa sugal kato si Royal Kirante expert pa to sa manok dai. Online sabong sa manok. Bida ako, kuhan kay ko niya ng mga sugal mahigala. Wa kay ko kasabot mo na akong ibalikag report si kasaman Jane Gallardo be. Nga naman to sa may tabuas. Ato pa, ang iyang pagpakas-in niya, hatag sa 50 pesos, mapakas-in ko. So, dapat mahatag tog 50 pesos po nga Gcash. No? Paghatag og Gcash, nanakay Gcash na niya, mo na ito may pusas online. Ang itabo na ini, iyang gipislit o kadaghan, ni na 50 mil. Kato 50 mil unta, pwede na ni ma-withdraw dai, pwede na ma-cash out dai kin kung naara sa mong Gcash. Ani tabo na iya dang gi butang na daan dito sa online nga sugal. Sumo nang di na basta-basta ma-withdraw. Kay allocated na siya nga imo na tong duwaon gini store. Jesus Ginoo ko, ha? Mo din hitabua mahigala to balikan sa kasaman Jane be. Og unsa bay ko anani na interview nimo kasaman Jane ganina unsa may iyang kalaki Jane. Nganli na lang kuno ni be kisa may ngan ining kagwang. Ato tago-tagoon nga ni basi makabiktima paniglain din nga magpa-Gcash. May baya to lang kuno na lang nganlan ta na lang ni. Sige na lang og kwan. Unsa bay tinod nga ani Jane kay basi mang pa-Gcash na puniglain makabiktima na puniglain. Yes, kasama nga Jane. DYHP. RMN Report.
Yes, Radyo man, Attorney Rufil, nailhan ni siya nga si Albert Badayos. Badayos. Anis ni siya, Attorney Rufil, Mhm. ang kinya maong suspect na maulag itong niyang pangatarungan na natuplok di ay niya, napunan di ay niya daghang zero, Attorney Rufil, ang iyang ipakash inunta niya. Ang nakapait lang, kay nadiretso sa iyang account, dito sa iyang online game, Attorney Rufil, na giduaan. So sa pagkakaroon, nakuha ang iyang cellphone, Attorney Rufil, niya atula sa pag-withdraw na unta para mabawi ang kwarta na may nakatatak dito, Attorney Rufil, na non-withdrawable. Tungod kay kinahanglan pagdatong kapin 48,000 pesos, Attorney Rufil, mauna nga wala kuha ang kwarta, di pa priso na hinuon siya, Attorney Rufil. Priso na lang yun. Priso gid siya, Attorney Rufil, kay ang iya harap iyang gibayad dala sa tubo 55 pesos sa Attorney Rufil. Yang iya nga nakuha 50,000. So taas aware dayo kaayo og binta gid, Attorney Rufil, dako kaayo og naginansya nga mao lagi nagiingon nga paldo na unta, Attorney Rufil, bisag di pa siya magduwa sa iyahang scatter. Paldo na unta to siya, panasakpan man gid siya. Pero unsa may kalaki ni Jane? Gamay lang ha. Nganong kinahanglan man ni 48 kay ko kasabot sa dynamics ha kay na Gcash na niya 50,000. Iyan ang gibutang daan sa iyang account. So duwaon na lang gito niya. Di na pwede ito makuha basta-basta lang. Nganong makuha dito kung imo hatag sa 48,000? Makuha, Attorney Rufil, mao ang patakaran sa katong nga game. Magkailahi-lahi man kuno na agud og patakaran, Attorney Rufil, ang kanang game. Oo ba? Ang mananlitan yung naaya patakaran nga kana dapat ma-achieve or makabot na nimo nga desired na amount, kana nga amount tuwaon na nimo kay para maka-withdraw ka. Nainana ang mga patakaran, Attorney Rufil. Ya kani iya kay dako man niyan iyang na sud sa iyang account, so nagkinahanglan pud og dako, Attorney Rufil. Withdraw ko niya ang patong amount. Di na makuha niya nagbasa-basta ang tag-iya ani, maglisod na kuha. Kami nga man nabutang naman sa kong account, ma'am. Nya kung gusto ka, duwaon na lang ni tabangin na lang kog duwaan ni ma'am. Aha, kain ng kalakihag mo ni Jen. Kay duwaon naman gina, kinana ba sa account? Mao na ang nakaproblema gid, Attorney Rufil. Pagtaan tubagi, kani bas doay ang pud sa kaning tag-iya, Attorney Rufil. Oh. Para makuha na lang to ang gatong nga kwarta nga. O sabay tag-iya ni. Ang tag-iya ni lalaki, babae. Babae, Attorney Rufil, babae ang tag-iya aning maong nga tindahan niya. Napod siya kana. Bebe, atong paminawon sa ato gamay Jen, be katong interview sa imong kwan, katong imong interview ining naungo sa scatter for bida ning kalakihan. Gamay lang siya, balikan ta kagamay asa man ning interview, bebe, ato paminawon sa names. Kini mo tawhan na. Kasi mga kasi kagaling siguro beses yung mga klasya niya, nebo tas ganda mil nga naman. Ay, pagkasyon nila ko eh. Na pag-QR niya ba, wala niya magantag eh. So, kinsa may nag-input atong 50,000, sir? Ako wala. So, ikaw niya cellphone. Wala. Ako nagyagaw ko cellphone. Pag-QR katong QR. Pero ang katong QR, pilay sud ato, sir? Kung ko kabanto na. Pinta, milang na. Nasayop ni mo og type nga 50,000. Pero ang imong gibayad unta, ay 50 ra unta. Kita, ako natin yung So ito rin type sa amount. wala. Yung kanyang amount, ewan ko ba, 50. Pero na sobraan to zero. Zero. Pero imong tuyo ato, 50 pesos ang yun. Nga imong gihatag nga cash niya, 55 kay batong 5. So, 50 ra gid unta da imong tuyo. Di na ka nakabantay nga 50,000 ang nasunod. Dito na lang dito rin. Kung pitiran, wako ka ni reklamo, ni balik sa tindahan. Wala, di pa unong ako sa pag-iya. Sa computer, unong nga. Gipahunan, duwa na day ka ato nga time. Wala, walang bantay na yun. Mga 50,000 ang nasold sa imong account. Sir, usa nakakadugay nga nagduwa og kaning online game or scatter ba ditawag ani, sir? Lugay niya. Mga pilay pinakadako ni mga nadaog, sir. 120,000. 120,000. Imong pildi pod. Tako na pod. Pila na pod ka ko animong mga puhunan ani, sir? Pila na ka kwarta, pila na ka mil pod imong sukad nagsugod ka. Dako-dako na pod gyud. Unsa man dako pa imong gipusta kaysa sa imong nadagan? Dako ko ang daon. Dako pa imong daog. Kasi trabaho ni mo, sir. Daktin. Ha? Daktin. Daktin na. Tiglimpyo og aircon? Install. Tig-install. So, kaning scattered, kung ano mo ni lingaw-lingaw. Murag ganang pawa sa laay. Pagpasulas. Kinsa man po'y tudlo ni mo ani scatter, sir? Ikaw ra? Nakay pamilya, sir? Mga anak?
Sa kapuyo or asawa dyan mo? Live-in. Pila na mo katuig? Kaba, Pero sir kato sir dili gito mo tuyo nga mo kuatong 50,000. sa komputera na kanadakpan sir, no? Dool ani nga. Dool ani nga tindahan. So, Okay. ilado na Sige, po sige, sa ani nga Nes. tindahan, Okay, Nes. sir. Dira jud ka Okay, pero akin tumalikan si Jen. Jen Gallardo sa dugang live report. Yes, Jen. So mo ni, na-interview na kaganina, kining maong kuan, di na sa magpa-interview live ron balik kasama Jen. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, ato lang gid nga gihangyo niya, gipagawas lang siya gamay din ni Attorney Rufil nga igo gyud madungga nato ang iyahang tingog pod. So mao to ang iyang pangatarungan Attorney Rufil nga nasayop siya og input di ay sa amount na binya pagtuog gid niya nga 50 pesos sa rato Attorney Rufil. Apan ni angkon pod ni ang maong suspect nga na-addict gid siya aning scatter nga duwa Attorney Rufil nga mao na lang pod ang iyahang kalingawan na kung wala siya ay trabaho. Pero ikaduha na pod ni niya nga napriso Attorney Rufil kay napriso ni siya kaniadto sa kalambigitan sa illegal nga drogas. So pagkakaroon kay kaning pagpanikas sa mao ang iya na prisuhan kay magpa-cash in ng tag 50 pesos, 50,000 man noon ang iyahang nakuha to ni Rufil. Atong gipangutan hinabi pagdigni sila sa kaning tindera sa kaning tindahan or tag iya ato ni Rufil gisaysay niya nga gisuwayan niya og pangayo og pasaylo, gisuwayan niya og pagpasabot ato ni Rufil ana sayo pa apan ang kining tindera or tag iya sa maong tindahan kay desidido gyud nga mopasakag kaso ni ato ni Rufil mao nang sa pagkakaroon gibalog siya dinhi sa Talisay Custodial Facility og napasakaan na gini siya kaso ato ni Rufil nga dunay kalambigitan sa pagpangawat sa ato ni Rufil. Oh, lisod na ni karon. Saon na ni tag-iyaron na kasama Jen, medyo lisod kuhaon ni kay kinahanglan pa man kang mo turnover di na. Turnover man kunoy term di kana na may nag-chat ato diri asa atong online program nga turnover kunoy term ana attorney. So mo na makuha nimo ng kwartaha. Unsa naman na ron ang tag-iyas kwarta, maingon na lang to nga kwan, tabangin na lang kog duwa ni ma'am, ato nang duwaon na lang. Kuya na mapildi na hinuuna, maingon niya, sa tama na pildi man ma'am, dili na kung sa kay kita may nakapildi. Kasi da kasama din. Doble ang kabalaka Attorney Rufil kay nahug na lang din nga himong katawan-an Attorney Rufil kay doon na po tayo nakita diri nga atong mga comments bikan sa ato ang mga suking tagpaminaw nga pagawso na lang na siya kay para paduwaon pero ang problema po Attorney Rufil ug kung duwaon wala bay kasiguraduhan nga makadaog pod. Mapildi hinuon wa na hinuoy makuha Attorney Rufil imbis na ipaabuton magziruhan na hinuon ni Attorney Rufil so dako ra gyud niya ang maong kwarta. Lisod man kayo na, si duhaan na lang na, kaya na naman para si makuha pa. Sus, kilisura na kasama Jen. Bay, makuha, nanugdi, o mapildi. May nga lang ito, napasinsan lang ka ma'am, kaya saan ito mapildi man. Bagid na ang nakapait gid Attorney Rufil. Bagid na ang nakapait Attorney Rufil. May lang unta to nga kanang gagmay lang nga kanang kantidad gani pero inani man gud daghan na kay tag mapalit ani nga konsumo Attorney Rufil. Labi Lima na ka- karon taas na ra ba kay presyo sa bugas? Kuhan yun kayo ha, nakita niya, intentional yun na, 50 na ko iyang ipakuan. Namuhunan lang sa 50 pesos, napaldog 50,000. Paldo na. Oh. Paldo na gid unta. Paldo na gid Attorney Rufil pero kay wa gid niya na pahimuslan tungod kay nasakpan ra gid ayon siya Attorney Rufil. Limang ka na, Jen, nga, kuhan, ang 50,000 yun may gikuhan. Bisa tatog bisag 5,000 ang usa, kanang ginahinay ba? Ang 50,000 gigibutang na yun? 50,000 gid ang gidirekto niya sa iyahang account gid Attorney Rufil. Base po niya, aron nga, palusot na po na iya nga na, butang man man tuyo Straight to the point. Okay, ato nga balikan kadali may galas kasama Jen Gallardo unsa may kalaki na ron. Ang pulis po di na lagi madaday. Bisa pag anong pulis anong prisuhon na lang di lagi kabayad ni. O prisuhon na. Unsaon ta naman yung pagkalaki? Mo na ha, leksyon ni sa tanan. Nga kanala binag naamoy mga negosyo diha nga mag-jikas da ay lang gimog kumpiyansa. Kay lisod man sa kayo di naman ni kabayad. Prisuhon nimo ni di na. Nya unsa paduaon na lang nimo ni. Nya paduaon. Nya sige duaan na lang na. Nya may lag mo daog mabalik. Ay, ikaw may tag-iyas, kolta, apil, kag-ampo na yung hayay mo, daog ito. Nagmapildi, may na nga, absilto na, magkalusot yung katanungan sa kunaday. Hindi ka bots korte, wa man, gipaduwa naman ko, judge.
Ano problema ha may tublikan sa kasaman Jane sa dugang report. Jane, yes, go ahead Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyoman Attorney Rofil taliwa sa pagpangayag pasaylo ni ining Albert Attorney Rofil ngadto sa tag-iya sa tindahan. Gipapriso gid ni siya Attorney Rofil tungod kay pabayran man gid niya ang 50,000 pero wala man gid siya ikabayad Attorney Rofil. Mao nang gibalog na siya diri sa may custodial facility sa Talisay Police Station Attorney Rofil. Nya karon gipasakaan na gid ni siya og kaso pod Attorney Rofil kay wa man gid siya napasaylo sa maong tag-iya or sa nabiktima Attorney Rofil. Hinungdan nga iyaha gid ni nga serbisyohan ng iyahang salaod nga nabuhat. Mao pod ni Attorney Rofil na makuha anon tapod ni og pagtulunan tungod kay na uso naman gid ni ang kining pag cash in cash out paggamit anang mga online nga pakwa og kwarta Attorney Rofil kaning mga GCash Attorney Rofil mga online game makuhaan po unta ni pagtulunan pod nga magbinantayon pod gid Attorney Rofil dili gid kumpiyansa bisan pa man og kaila na nimo bisan pa og suki na nimo kung magpa-cash in Attorney Rofil susihon gid daan sa di pa makasubat ang katong nagpa-cash in Attorney Rofil. Oh, kay kon Jane kanini ang tig kon ba ikaw imo nang negosyo or tindira ka diha. Inana ka kasalig sa no basta kwarta lagi nga hisgutanan Jane. Natural naman na mo salig ta ba pero inani labi pag sugarol ang scatter labi pag sugarol medyo magkwanta ba sama ini unsa man sa kasuod gyud nganong inana man sa kasuod nga sa nalay gipakuan wa na lang ma-double check ka kasama Jane. Yes, Attorney Rofil. Silingan namang gid kaayo sila Attorney Rofil. Silingan ra gid kaayo niya didto ni Permi magpalitan ang kining maong suspect niya. Kaila na gid kaayo Attorney Rofil mao nang murag salig na pud. Or base na bisito siya. Nabisito sa lain nga gikabisihan ba nga say buko na lang diha nasalig na ka. Ya, sige ko na lang diha ana. Yes. Yes, Attorney Rofil, kay daghan-daghan man po ang mamalit ana nga tindahan matud pa sa ato ang nasayran niya. Taud-taud pa man gud niya na bantayan dihang nag-inventory sila Attorney Rofil na nakuhaan di ayog 50,000. Kay kana bang manimpuhay? Kana manimpuhay kanang tindahan, busy kay day nabi pagdaghan kayo. Kuan mo poy panahon nga manguha. Kanang busy, basi kita nga busy kay to dapat takos pagkamat, nagtakos pag oil, nagtakos pag tuyo, nagtakos pag kuan na. So busy, nagtakos pag kagbugas si kuan na lang diha dong. Murag salig lang sa siya ba? Ipahimuslan ang iyang pagsalig. Tinuod gid ni Attorney Rofil niya. Dali naman kay ron kay high-tech na magigay di atong panahon sa pagkakaroon. So scan na lang Attorney Rofil niya tungod kay ilado na kaayo. So mao gid ang pagsalig gid Attorney Rofil pero mao na no doble amping gid unta Attorney Rofil sa mga inani nga mga paagi sa negosyo pod nga magbinantayon lang gid unta ta bisan pa man og pamilya kaliwat pa na gid nato Attorney Rofil kung mahitabo nga inani kay ang mangingilad gid pa Attorney Rofil wa koy kawatan nga motug-an gid Attorney Rofil. Mao gyud. So, hinaot nga makuhaan ko ni og pagtulunan pod gid Attorney Rofil ilabi na gid sa mga nagnegosyo og ingon ani pod Attorney Rofil. So mao na ang kaning salaod nga nabuhat ning Albert angay gid pod niya nga bayran dinhi sa sulod sa Selda Attorney Rofil. So far mao na ang atuang nakuha dinhi sa may Talisay Police Station Attorney Rofil. Kauban ako sa tong RMN Patrol at Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa bagdinyong Radyoman Jane Galliardo DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.